Ambot asa mikuha og definition ang atong mga higala nga mga sulpot nga ang Santo Rosario usa ka nakawalay kapusalan daw nga pagampo. Hesus Ginoo ko ning mga tawhana. Ang amahan namo nga pagampo, si Kristo mismo ang nagtudlo nga ingon ana ang magampo. Wa ba kapusalanan? Kanang maghimaya ka Maria, gilitok na sa anghel sa atubangan sa mahal nga Birheng Maria. Kunya kana nga pulong dili na pulong sa anghel lang, kung dili pulong na sa responsabling nagsugo sa anghel nga mao na ipamulong dito sa atubangan sa mahal nga Birheng Maria, wa na kapusalanan nga pagampo. Kanang mingon ng Katoliko nga himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon sa gihapon ug sa mga katuigan nga wala katapusan. Amen. Wa na kapusalanan nga pagampo. Naunsa naman ang taon mo asa man niya gibutang ng inyong pangunahuna? Ang pulong sa Dios nga gilitok des pag-ampos Katoliko himuon yung way pulos.